Maayong gabi sa tanan. Malipayon ako mga kaigsuonan nga karon mapadayon na pud nato ang atong mensahe. Kung inyong matiman-an ang katapusan ng bahin sa mensaheng akong gihatag, ngano nga ginagamit ni Ginoong Hesus ang mga sambingay. Unya gisumpayan nato ang importansya ngano nga ang tanan tao kinahanglan makadungog sa plano sa Ginoo mahitungod sa kaluwasan. Ug dinhi ta karon sa ginatawag nga gospel kun maayong balita diin si Hesus namatay apan siya nabanhaw unya siya mobalik pag-usab og siya ang bugtong dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Magbasa kita karon sa book of Matthew chapter 7 verses 13 and 14. Enter ye in at the strait gate, for wide is the gate, and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereat. Because strait is the gate, and narrow is the way which leadeth unto life, and few there be that find it. Ang Dios magapanalangin sa mga pulong nga atong gibasa. Mao ni mga kaigsuonan ang importansya sa pagsulti sa plano sa Ginoo mahitungod sa kaluwasan. Sa kinabuhi dunay duha kadalan. Timana nato, duha lamang kadalan. Kung mag-isip kita nga ang duha kadalan nga gisulti dinhi mao ang usa ka halapad, daghang gaagi, ang iya nga sangputanan galing mao ang kamatayon, unya atong timan-an sab nga ang usa ka dalan bisan kini og piot. It is narrow, it is straight, dili ingon nga tul-id niya, pero ang pasabot ana dili siya halapad. Mao na ang straight nga gisulti dinhi. Nan gamay rang mag-aagi apan ang iyang kapaingnan mao ang kinabuhi, subay gyud ta niining gamay, piot, apan ang iyang sangputanan kinabuhi og dili kalaglagan. Mao na ang kinahanglang masabtan sa tao. Kay karon nahimong duha ang suliran. Two major problems mahitungod niini. Ang una nga bisag lapad ang dalan unya daghang mga katawhang gasubay kung kini nga dalan makapahasalaag ug ang iyang utlanan, ang iyang paingnan mao ang kalaglagan, kamatayon, usas dali nga pag-istorya, mao ni ang dalan sa kinabuhi paingon sa impyerno, dili unta kini mao ang pagasubayan nimo. Higala. Ug igsuon mao ni ang angay natong isugilon sa uban. Didto sa gamay nga dalan, piot nga dalan. Dili gyud siya ingon nga perting lapara og karsada pa ni dili ni 6 lanes o dili ni 12 lanes. Apan ang iyang kapadungan kinabuhi. Mao ni ang angayng subayon sa tao. Mao na ang nahaunang problema. Didto sa haluag nga dalan pertin daghana apan ang paingnan kamatayon. Ang ikaduhang dakong suliran kay may mga taong nagatuo nga tulo ang dalan. Moadtog langit ang usa, moadtog impyerno ang usa, anya ang katapusan nilang ginatuohan moadto ginatawag nga purgatorio. Ang Biblia wa nagtudlo og ingon ni ana mga kaigsuonan. Apan ang daghang mga tao nagatuong naa pay ikatulo. Busa kabilinggan nato nga mapahibaw, masultian ug matudloan ang mga katawan. Kutob sa maabot nato mahitungod sa dalan nga angayng pagasubayan. Karon akong ipadayon. Ang dako nga dalan, ang haluag nga dalan, matud pa sa atong gibasa sa balaang kasulatan, dalan kini paingon sa kalaglagan. Mao ni ang dalan sa kinabuhi. This is the journey of life that encompasses wickedness, sins, disobedience. Mao ni mga kahimuan sa kinabuhi manggod nato natay biyahe. O kung ang usa ka biyahe nagapaingon sa kalaglagan makuyaw. Muna nga itudlo nato nga bisan aning piot nga dalan, di man ingon nga kining maong dalan unpaved, rugged,
steep, di man ta makaingon na kay uban sa Ginoo mahan-ay man na niya ang dalan ug ang kapaingnan niya kinabuhi nan angayan kini nga pagasubayon. Subay sa dako natong misyon, makita sa Matthew 28:18 hangtod sa 20. Iapil na ako ni verse 18. Kay importante kisad kaning masayran nga si Ginoong Jesucristo gitaganahan, gihatagan sa maong kagahom. Basahon nako Matthew 28:18 to 20. And Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore, and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things, whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Ang maong mga pulong, mga kaigsunan, nalakip sa ginatawag natong Great Commission. Ang dakong sugo, di lang diri sa Book of Matthew makita, napay laing kabahin sa balaang kasulatan, nga makita nato ang dakong sugo sa pagpalapnag sa pulong sa Ginoo, sa plano sa Ginoo. Apan dinhi gisugdan sa verse 18 nga nagaingon si Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an. Hapit na ni siya mo kayab dinhi. Unya ang ihang sulti, ang tanang kagahom gihatag kanako sa kalangitan ug dinhi sa kalibutan. Mao na ang sulti ni Ginoong Jesucristo. Naa sa iyang kagahom, isip anak sa Dios. Isip Dios nga anak. Ang gahom sa Dios Amahan, mauusab ang gahom nga naa niya. Kay patas man na. We believe that there is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, and they three all have the omniscience, omnipotence, and also omnipresence. Muna nga, diri kay Ginoong Jesucristo, giklaro gyud niya, ang tanang kagahom, gihatag kanako. Mauna ang kamatuoran, mohinungdan, atong isulti, ipakailap ang maayong balita. Sa daghang paagi, pinaagi nining maong mensahe. Pinaagi sa pag-imbita sa mga katawhan. Again, in verse 19, nagaingon din go ye therefore. Maglakaw. Kung nasultian na nato ang atong palibot, isulti nato sa uban. Muna'y kamahinungdanon mga kaigsunan sa atong mga mission street. Ipahibaw nato bisan sa mga kasilinganan. Mao na ang importansya sa kinabuhi nga adunay kausaban. Pwede sa ning mapaabot sa nagkalain-laing mga kanasuran. Mao ni ang importansya nining atong online nga message. Kay pwede ning matan-aw bisan sa ubang mga kanasuran. Ang radio program, mao gihapon kana makatabang sa pagpakailap sa mga balita. Tungod kay kada kalag, importante. Gani, ang bilis sa kada kalag, dili ni maitandi sa bahandi o sa bisan tanang bahandi dinis kalibutan. Ang Biblia nagaingon, what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? Ingana ka mahinungdanon. Muna ang sulti sa Matthew chapter or sa Mark chapter 8 verse 36. Mahinungdanon ang kada kalag. Bisan usa lang, daghang kaay mo dumili, pero bisan usa lang ang imong masultian, masangyawan. Unya mo hinulsol sa mga kasalanan, mudawat kay Ginoong Jesucristo. Adunay dakong kalipay sa kalangitan. May tungod sa usa ka kalag nga naghinulsol sa iyang mga kasalanan. Muna, ingana ka-importante ang tao. Ingon ni anak ka-importante ang iyahang kalag. Mauni mga kaigsunan, ang ginasulti ni Apostol Pablo sa Romans chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation, to everyone that believeth, to the Jew first,
and also to the Greek. Ang kaluwasan nga gitanyag sa aton Dios, iyang gitanyag sa iyang mga katawhan nga pinili ug sa nasod nga iyang pinili, ang Israel ug ang Israelinhon. Apan mga kaigsuonan, gipaila sab dinhi nga ang maayong balita, ang kaluwasan ginatanyag ni Ginoong Jesucristo, ginapaila sa Dios alang sa tanang mga katawhan. Gihigugma ikaw sa Dios, higala. Bisan unsa ikaw, bisan taga-asa ikaw, nalakip ikaw sa paghigugma sa Dios ug kaapil sa pag-ampo ug handom ni Apostol Pablo nga ikaw usab makabaton sa kinabuhing dayon. Mao na ingon niya nga I am not ashamed. Di nako igakaulaw ang maing balita. Kay mao kini ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan, dili lang sa mga Hudyo apan apil ng mga Grigo. Ang ipasabot niini, kung dili man Hudyo, apil man ang Hintil, kay ginaingon man, we were grafted into the family. Kita di man ta apil sa puno ang ulibo, Hintil man ta, apan nalakip kita nga gibutang diha aron mutubo diha sa kahoy nga ulibo, diha sa family of God. Mao na nga ayaw pagpakyasa, higala. Dawata si Ginoong Jesucristo nga imong Dios ug manunubos. Kung ikaw nagapangutana og unsaon nimo ni, it's not about church membership. It is important to find a church that will cater your spiritual needs. Apan ang pinaka-importante sa tanan, higala, imong maamkuhan nga ikaw nakasala, ang kunon gyud nimo, pangayuan kini og pasaylo ug dawaton si Ginoong Jesucristo nga imong Dios ug manunubos. Diha magtapos, nanukad sa maing balita, nanukad pa sa sambingay, apan buot sa Ginoo nga ikaw, higala, makadawat kay Ginoong Jesucristo. Ingna siya karon, Ginoo, pasaylo ako sa akong masala. Dawaton nako ikaw nga akong Dios ug manunubos. Puyi ang akong kasing-kasing. Ug kung matinud-anon, kinasing-kasing na imo ng paghimuon, karon, taknaa, madawat nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Last verse nga akong pagbasahon, 1 John chapter 5, verse 13. These things have I written unto you, that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God. Kining maong mga pulong nasulat alang sa mga unang Kristohanon. Apan kining maong mga pulong gisulat ug naapil ikaw sa angay makasayod. Tungod kay kung karon imong gidawat si Ginoong Jesucristo nga imong Dios ug manunubos, kalakip ikaw sa kapahibalo nga ikaw sa pagbaton kay Ginoong Hesus nakabaton sab og kinabuhing dayon. Alang sa mga kaigsuonan sa pagtuo nga nagapamati usab ug nagatan-aw na ining maong mensahe, kabilinggan nato nga mapakaylap, makatabang nga mapakaylap ang pulong sa Ginoo. Ang mga missions, ang mga evangelistic meetings, ang soul winning Bible studies, mahimong maapil ta nini. Kung physically dili ta makaapil nini, ang pag-ampo, ang salapi, missions funds or missions offerings, daghan pang mga pamaagi. Apan igsuon, awhagon nako ikaw nga maghimo og pamaagi nga mas labi pa ikaw nga malakip, ma-involve nining soul winning og missions program. Bilinhon ang kada kalag igsuon. Tingali usa niini imong membros panimalay. Tingali usa niini imong silingan. Tingali usa niini imong kaila. Mahimo unta tang bahin sa pagpakaylap sa maayong balita. To God be the glory and shalom.